Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan, muduyog kita ini atong paghalad sa Santos Kamisa, gikan sa atong mga tagsa-tagsa kapanimalay, ug kadtong naa sa balay tambalanan, atong simbahon ang atong Dios, ang Dios sa gugma ug sa kinabuhi. Aron nga mahimo kita nga ngayan sa atong paghalad nining Santos nga Eucharistia, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Usali kita sa kaluoy ug pasaylo sa atong Ginoo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpakamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahan paagi, imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban sa manasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo nangutana kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punag lana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita kang Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway, ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tawo, nga gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ania ba dinhi ang tanan mong anak? Ug si Isay mitubag, wala dinhi ang kinamanghuran. Atua siya nagbantay sa mga karnero. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita manglingkod hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag nawong, nindot siyag mata ug gwapo. Ug miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana, ug iyang gidihog si David atubangan sa iyang mga igsuon,
ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan na dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo sama sa mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong og kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunua ibutiyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat sa tago. Ud kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang gidanagan sa kahayag, mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na, hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gihirhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw panghilamos dito sa linaw sa silwa. Kiningalan nagkahulugan pinadala. Pusa nilakaw ang tao ug nang hinambog naghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na.
Unya ang iyang mga silingan ug mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo ng utana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto magpunay lingkod ug magpakalimos? May mingon mao kana siya. Apan ang uban miingon dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw. Unya ilang gipadala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa siya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan siya glapok, niya glapok ang akong mata, ug unya nang hilamos ako, ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayog kanimo dili gikan sa Dios. Kay siya wala magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng ipapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. Ug sila nabahin. Busa nangutana pag-usab kaniya mga Pariseo, nagaingon ka nga gipabuka niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti, mahitungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Sila mitubag, ikaw na tawo ug nagtubo diha sa sala. Ug karon magpahuna-huna kag tudlo paluma-luma kag tudlo kanamo. Ug siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikita niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Nyor, tug-ani ako kung kinsa siya, aron ako mutuo kaniya. Si Jesus miingon kaniya, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao miingon, ug unya siya miluhod sa atubangan ni Jesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag ug salamat sa tanan nga miduyog kanamo nining atong pagsibya sa Santos nga Misa pinaagi sa atong radio station DXGN FM. Aniya na kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Ug ang diwa sa maong pagsaulog karon mao ang diwa sa pagdasig kanato. Gani ang pasiuna nga antipona nag-awhag kanato sa pagsadya. Pagsadya tungod kay taliabot na ang pagsaulog nato sa dako ug sentrong hitabo sa atong pagtuo. Nga mao ang Semana Santa din atong gisaulog ug pagkasaulogon. Ang kamatayon apan labaw sa tanan ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo.
ang Ginoo sa gugma o sa kinabuhi. Daw murag lahi o posible lalom ang atong pagpamalandong nining panahon sa Kwaresma sa tuig 2020. Tungod kay nagatubang kita sa dakong hulga nining kamay og dili makita nga virus apan delikado ug makapatay ang coronavirus. Diya sa atong ebanghelyo labi na ang tinaas nga bahin sa ebanghelyo nagsugod niining maong pangutana gani ang mga tinun-an nangutana kang Hesus sa ilang pagkakita sa buta kang kinsa mang sala nga siya buta gikan sa iyang pagkatao. Iya habang sala o sa iyang ginikanan. Kini usa ka mga panghuna-huna sa mga panghuna-huna kaniadto nga kung ang tao nagantos kini tungod kay siya dunay sala ug nakasala. Posible duna kanato o pipila kanato nga mangutana pod nganong nagatubang man kita niining hulga sa virus kinsa man ni siyang sala silot ba kini kanato nga mga makasasala. Mga igsuon dili nato malikayan usahay nakigambit usab kita nining maong panghuna-una nga atong ikonektar ang pag-antos sa usa ka tawo sa sala ngayang nabuhat. Tinuod mga igsuon ang sala realidad diha sa atong kinabuhi. Kitang tanan mga makasasala. Apan dili ka na mga igsuon ang sentro sa atong pagtuo. Ang sentro sa atong pagtuo mao ang makanunayon nga gugma o pasaylo sa Dios alang kanatong mga makasasala. Ang atong Dios, Dios sa gugma, Dios sa kaluoy ug pasaylo ug andam kanunay sa pagpasaylo kanato. Sumala pa ni Jesus diha sa atong ebanghelyo nga ang pagkabuta niining usa ka tawo gimbutan maingon nato gimbutan sa Ginoo haron nga mas labaw nga mailhan siya ug labaw nga makit-an ang iyang himaya. Makit-an ang iyang kahayag isip Dios sa gugma sa kinabuhi o sa kahayag. Ini mga panahona, nagpamalandong kita mga kaigsunan sa hilom nga paagi, diya sa atong mga balay, o kung asa man ang atong nahimutangan karon. Ug diya sa atong pagpamalandong, aduna usay mga pagpangutana nga unsa kahay maayo. Unsa kahay maayo nga atong makit-an bisan pa nining hulga sa coronavirus. Unsa kaha ang buot ipabati kanato sa Dios. Unsa kaha ang buot ipakita kanato sa Dios. Kamurag lahi man ang atong pagsaulog sa Kwaresma o sa Pasko sa pagkabanhaw. Dili sa naandan natong dagkong panagtigom haron sa pagsaulog sa mga liturhiya, mga santos nga misa, niining balaan nga panahon sa Kwaresma ug ang taliabot nga Pasko sa pagkabanhaw. Unsa man kaha,
ang mensahe sa Dios alang sa matag usa kanato nga iyahang piniling katawhan. Sa makadaghan niining mga higayuna, yatagan kita og tambag nga manghugas sa atong kamot, kanunay, o sa paagi nga insakto. Kani dunay nagkanayon nga it is in our hands that the virus could stop. Naa sa atong mga kamot ang paghunong niining virus nga naghulga kanato nining panahona, ang coronavirus. Muna nga gitambagan kita kanunay, no? Nga paghugas kanunay, no? Sa insakto nga paagi. Apan dili nato kalimtan mga kaigsunan nga si Pilato nining panahona manghugas usab sa iyahang kamot. Murag nakita ni Pilato mga kaigsunan nga walay virus diha kang Hesus. O gani nasayod siya kung asa ang virus. Mo nang nanghugas siya. Aron sultian ang katawhan, wala ko'y labot sa inyong paghimuon kaniya. Limpyo ako. Limpyo ako. Kamunay bahala kaniya. Kini usa ka panghugas sa pagdumili sa responsibilidad o pagtubag. Ang iyang paghugas aron di siya manggilabot sa mga panghitabo ni adtong taknaa o ni adtong panahona. Dili kini ang matang sa atong panghugas sa atong mga kamot. Tinuod na ay paglimpyo sa atong mga kamot sa gawas nun nga paagi ug sa gawas hinuon ang atong Ginoo diha sa atong mga pagbasa karon. Nagpahinumdom kanato nga dunay labaw nga panghugas. Dunay labaw nga paglimpyo. Dili lamang sa atong gawas. Ang atong unang pagbasa, pahinumdom kanato nga ang Dios nakakita sa atong mga kasing-kasing ug walay natago kaniya. Nakakita siya posible sa mga viruses nga sulod sa atong kasing-kasing. Muna nga nining panahona, ang atong liturhiya, magpahinumdum kanato sa pagtugot sa Dios nga hugasan kita niya. Hugasan niya ang atong mga mata sama sa pagpabuka sa mata nining buta sa Ebanghelyo. Haron nga labaw nga makita nato ang mga bililhong butang sa atong pagkinabuhi, ang mga bililhong buhat sa atong pagtuo. Labaw sa tanan, atong tugutan ng Diyos, nga hugasan niya ang atong mga kasing-kasing. Haron nga sa makausapa, ang mga pulong ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, maghimo kanato kung kinsa kita. Mga anak sa Diyos, anak sa kahayag, ug sa kanunay nagapangita, unsa ang makapahimuot sa atong Diyos. Sa panahon sa Kwaresma, mga kaigsunan, manindot nga atong pamalandungan ug tugutan ng Diyos sa pagtanaw sa atong mga kasing-kasing
ug pagtugot kaniya nga hugasan kita. Dili lang sa external nga mga paghugas. Apan hugasan niya ang atong mga mata. Hugasan niya ang atong mga kasing-kasing. Haron nga labaw nga makita nato ug masabtan ang buot ipadangat kanato sa atong Dios sa kinabuhi. Dios sa gugma. Dios sa kaluoy. Dios sa pasaylo. Doon na mga pamalandong karon sa atong mga kasing-kasing, sa atong hunahuna, no? Unsa kay maayo nga mogawas nining atong kalibutanon nga kasinatian sa pagharong sa hiniusa nga paagi. Nining again, kamay, dili makita, apan makapatay, og delikado nga virus, ang coronavirus, COVID-19. Beyond Lent, what could possibly happen? Beyond COVID-19, what could come to us? Ang atong Ginoo nining panahona diha sa atong santos nga Eucharistia nga kinasaulog, nagahalad kanato ug nagahatag kanamo nato sa mas lalom nga mahinungdan niining mga panahona. Buot niya nga human sa Kwaresma, human sa COVID-19, adunay magpabilin diha sa atong mga kasing-kasing mga butang nga bililhon ug importante ug nga modunar hangtod sa kahangturan. God wants to offer something deeper, something which lasts and that endures. Manindot pan pamalandungan pananglitan, posible daghan kanato karon ang nakakita sa kaimportante sa balay. Unang giawhag kita, stay home. Stay with your family. Stay with your family in prayer. Nindot nga mga tambag nga usahay tungod sa atong busy o pagdali-dali sa atong kinabuhi, malimta nato usahay. Muna nining panahona nga mura og napugos kita to stay home, ato untang makit-an ang bili, ang treasure nga gitawag nato balay o pamilya. Nindot kayo ang pag-awhag sa atong simbahan nga maghiusa kita diha sa atong pag-ampo. Nang nindot pamalandungan, no? Gamay nga virus apan nakauyog, nakahagit sa tibuok kalibutan. Dili masabtan ang pamaagi sa Dios. Tungod kay wa siya magtan-aw sa panggawas lamang nga kalihukan ug atong pagsaulog. Mas kitan-aw niya ang unsay naa sa sulod sa atong mga kasing-kasing. Magampo kita mga kaigsuonan, maghinaot kita nga kining atong kasinatian sa Lent 2020 uban sa konteksto sa COVID-19. Maghatag kanato sa maayong pagkakita. New sight, new insight. Kung kinsa kining atong Ginoo nga ginasimba, Ginoo nga dili gayud mubiya sa iyahang katawhan, usahay mupukaw kanato sa pamaagi nga dili nato masabtan sama nining atong kasinatian karon. Panhinaot nga kining atong kasinatian magdugang sa atong pag-ila sa Dios. Kining atong kahibalo nga aduna kitay Dios nga dako ang paghigugma sa iyang katawhan. Kini mga butang og pagtulunan
nga dili unta matapos human sa Kwaresma. Beyond Lent, beyond COVID, let us remember that our God is a God of love and life. Our God is a God of forgiveness. O kiniunda ang atong dadon, this loving knowledge of our loving God na dili mubiya sa iyang katawhan. Kini mao ang atong pasaulugon man sa Kwaresma, no? Ang iyahang pagkabanhaw ug sa iyang pasalig nga siya buhi ug sa kanunay uban kanato nga iyang pinanggang katawhan, piniling katawhan sa Dios. Ato karong baguhon mga igsoon ang atong pagtuo. Nagatuo kami. Ug sa tanang mga makita ug dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon sa nagkahiduol na nga Pasko sa pagkabanhaw, magampo kita nga madasigon sa Ginoo aron kita nabunyagan na ug ang tibuok kalibutan mudangat unta sa pagpakigambit sa dugang kapuno sa kinabuhi nga gidala kanato ni Kristo. Pinaagi sa iyang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw. Sa matag pangamuyo kita mutubag, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubo unta diha sa pagtuo ug kahibalo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga walay mitabang og biniyaan, kahatagan unta sila sa mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga nagantos sa kasakit ug pagtintal, malig-on unta sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga makakat-on unta kitang tanan sa paghikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuonan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Wamahan, kaluy-i ang imong simbahan, diha sa iyang mga gikinahanglan, dungga mga pangamuyo nga among gihalad, sa tibok namong mga kasing-kasing,
Ugayaw gayud biyai ang katawhan nga nakigambit sa imong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagapo kamo mga igsoon, haron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga masaligon ug malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug among himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangitngit, ngadto sa kahayag sa pagtuo. Ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangataw nga ulipon sa salang panulundon, ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo sa bagong awit. Ug kami uban sa imong mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Uzana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Uzana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa kinabuhi ug sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santong Papa, ni Romulo among obispo, uban sa tanang mga obispo o mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ug malaumon nga mabanhaw, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita sa pag-ampo, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, nagaingon ka sa matag usa kanamo.
Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-iniksunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaw si Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Pag-ampo sa espirituhanong pagkalawat. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing, hiusaon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. O Diyos, imong gihayagan ang tanang tao nga inhimugso nining kalibutan, hayagi ang among mga kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghunahuna kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon, ug sa tinuoray mahigugma kami kanimo ug sa among isikatawo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Dios among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo kanimo sa panalipod, batok sa coronavirus disease COVID-2019, nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit, ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton, uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon.
ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglang makakitag pamaagi og solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod ni ining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa tanang mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, Igampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. maana usab kanimo. Manalangin kaniyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, human na ang atong paghalad sa Santos nga Misa, batunin ninyo ug ipaambit ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.